Hi guys, good morning. Sumanglaban na po ng isa ka inahan while natulog ang akong baby. Dili lalay mahimog isa ka inahan. Buhaton ng tanan bahalang magbali-bali ang kalibutan. Mumata ka para motimpla og gatas sa imong anak. Mumata pa jud ka kay galain ang lawas imong anak. Bis naglain na po ang imong gibati, agwanta kay inahan ka. Bisag katulogon pa imong mata. Agwantahon lang nimo pa kay napakay buhaton ug nakay responsibilidad sa imong anak ug sa imong pamilya. Pag matulog na imong anak, magdadali pa ka og laba. Di jud ka magiya-iya kay basin mo mata imong anak, di mahuman ang imong trabaho sa imong panimalay. Dili lalim mahimo kang isa ka inahan kanang maabot sa point nga makauna-una ka nga mo give up. Pero gauna-una ka sa imong anak, kaingon kag never give up. Dili na to i-give up ang mga blessings nga gihatag sa Ginoo. Bisag unsa ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, ayaw guna-una nga ikaw ra ang nagapasaan anang mga problema. Kay daghan ta ning kalibutan nga nagapasaan anang mga problema nato sa atong kinabuhi. Unsa man ang problema nga imong gipasan, unsa man ang mga problema nga imong gipasan karon, maabot ang panahon nga hatagan ka sa Ginoo ug kalipay hangtod sa kamatayon. Pagkahuman ako og laba guys, nisakan ako sa taas ug ako na nang gipanghalay akong gipanglabahan ug ako na nang gipaspasan diha kay basin mamata ang akong gamay nga bata. Atoa lang una-unaon ang Ginoo nga nasa atong kasing-kasing. Ayaw lang una-una ang mga dautan nga makaguba sa imong pamilya ug sa imong kaugalingon. Thank you for watching. Bye-bye.